Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug mahigugmao namong Amahan, ania na usab kaming tanan Lord nagkatigom karong orasa, aron among pagahisgutan ang among mahinungdanong mga butang alang sa kaayuhan ug kalambuan sa among mga anak nga nagskwela. Panalangini kaming tanan Lord ug ubani kami sa among panagtigom na maangko namo ang panaghiusa ug ang pagsinabtanay. Hinaot unta Lord nga sa among kahiusahan karon, ikaw maoy maglamdag sa among tagsa-tagsa ka mga hunahuna aron maangko namo ang sakto nga mga pamaagi, ang sakto nga mga desisyon nga among pagahimuon dinhi niining among panagtigom. Kining tanan Lord amo kining ihalad pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa pangaliyas among mahal nga Berhen Maria. Amen.